Magsugod ta sa atong klase nining kabuntagona o dinhita karon sa kining atong Westminster Confession chapter 5 about sa providence sa Ginoo, the doctrine of providence. Mo share pa ko akong i-share usa ning window. Sa Okay, so makita ba ninyo ang window nato? Okay. Dirita sa Doctrine of Providence, Westminster Confession of Faith, chapter 5, mato diri, God, the creator of all things, does uphold, direct, dispose, and govern all creatures, actions, and things, from the greatest even to the least, by his most wise and holy providence, according to his infallible foreknowledge, and the free and immutable counsel of his own will, to the praise of the glory of his wisdom, power, justice, goodness, and mercy. So ato usang hisgutan kining section 1 sa atong Westminster Confession chapter 5. Nganong ang atong Westminster Confession mooy usa sa labing pinakaimportante nga atong tun-an gumikan kay kini mga doktrina ug mao ni ang historic nga theological position sa church. Og sa unang panahon, no, wala pay sama niini, ug busa ang mga iglesiyahanan sa una wala magkahiusa sa ilang sa belief, og ang uban nahimong heretics sa ilang pagtudlo, usa nang gawas ang mga heretical sects, no, sa unang panahon. Kana ang hinungdan nganong gikinahanglan ang Confession of Faith. Now ang Confession of Faith nahitabo nga sa dihang nag-gather ang mga theologians, ilang na-discover nga kining ang ilang mga theological studies magkapare-pareho. Na-discover nila nga wala may kalahian ang tanan nga orthodox nga theologians, tanan nga mga teachers sa church, wala may kalahian sa ilang mga teachings gikan sa doctrine of God hangtod sa doctrine of man, paingon sa doctrine of the church, to the last things, doctrine of salvation for example. Magkapare-pareho sila. So ang ilang gihimo matud nila kay parehas man ta og mga pagtulunan, atong i-refine kini pinaagi sa pagbutang ni ana, pagbutang sa exact nga phrase, wording, sa succinct nga statement. So kana ang hinungdan nganong na ay Confession of Faith. Og kini nagsumikad sa panahon sa before sa Reformation, sa una sa mga 3rd century, no, nga dunay gihimo nga kaning formulation sa mga doctrines panahon kadto ni Athanasius, no, sa dihang si Constantine mo'y emperor sa Rome, o ilang gihimo ang kaning gitawag nato nga Nicene Creed atong panahona. Og of course naana sa ilang panahon ang tanan nga articles sa Nicene Creed, og of course makita usab kana sa kanang gitawag nga Apostles' Creed, hangtod nga niabot ang panahon nga gikinahanglan nga ang uban nga mga doctrines nga kinahanglan nga masayran, ma-uphold, og
kinahanglan gyud nga ma-distinguish ang ilang distinct nga mga points gikan sa erroneous nga mga teachings. So ang gihimo nila is ilang ah, gi palaparan ang ilang studies ug hangtod nga dunay matawag nato nga Athanasian Creed, dunay matawag nato nga ah, kaning Creed at Chalcedon katong Chalcedonian Formularies. So hangtod nga pag-abot sa Reformation gumikan sa degeneracy sa Roman Catholic Church. Tungod kay ang Roman Catholic Church nakita sa mga Christians nga ang church nila is na nag-anam og wala og nag-anam og ambit sa mga non-biblical mga teachings. So kanang hinungdan ngano nga ang church ug ang mga ministers nag-anam pod og protest against sa church, which is the time wala pa man ang Baptist or wala pa man ang Anabaptist or wala pa man ang mga sikta-sikta, Mormons or mga sama niya nga kulto sama sa mga Jehovah's Witness atong panahon na. No, sila pamangyod ang church pamangyod actually nabahin ang church sa west ug east, sa Orthodox Church ug sa kining Latin Church. So ang nahitabo niya na mga kaigsunan, ang kining Latin Church diri man ta nabilong Western Church, no, kay ang Orthodox Eastern Church or ang kaning Greek Church nasa eastern part sa Europe ang ilang jurisdiction, ang ilang mga kasimbahanan. O sa western part sa Europe maulang gyud ang gitawag Catholic Church that time. Dunay mga sikta-sikta nga nagatungha, pero anang panahona, no, ang mga sikta-sikta usay mawala sila sa kasaysayan, mawala gumikan kay lagi outlawed man sila sa mga gobyerno that time. So hangtod nga pag-abot sa Protestant Reformation adunay mga creeds nga gimugna aron nga ialkontra kini sa Roman Catholic Church. O diha makita nimo ang mga naghimog confession sila John Calvin, naghimog Confession sa Geneva o Catechism. O si John Knox doon na po siya iyang kugalingon nga gihimo nga mga statements about sa confession. O makita nimo sa Scottish Church. O particularly kining Westminster Confession, no, sa gigama ka na sa 1647 panahon kadto sa nga ang nikusog ang movement sa mga Puritans. So ang ilang naghimo sila og confession with the approval and with, of course, with the mandate coming from the Parliament sa 1640 gikan sa 1646 hangtod nga natapos ang paghimo sa Westminster Assembly niining Westminster Confession og ang shorter og ang larger catechisms. So diri ato namang na take up gikan sa chapters 1 hangtod sa 4. So diri kita karon sa providence, no, the doctrine of providence. Na unsa man ang buot pasabot sa doctrine of providence? Ang doctrine of providence atong tan-awon kini sa kaning Westminster Shorter Catechism. Sa Westminster Shorter Catechism, ang doctrine of providence matod pa niya, what are God's works of providence? Sa question number 11, ang definition niini is God's works of providence are His most wise most holy, wise and powerful preserving and governing all His creatures and all their actions. Mo kani ang definition sa kanang Westminster sa ato sa Westminster Confession nga word nga providence. Of course kana di lang kay sa Westminster nga divines nga definition lamang kundi
kanang understanding sa providence historic na kana nga pati ang tanan nga mga theologians sa church, no, di lang kay sa mga Puritans kundi outside sa Puritanism sa Dutch o dito sa bisan pa sa Roman Catholic kahibalo sila nini nga definition. O kung imong suknaon ang works sa mga mga Romano Katoliko, no, hibalo sila og mao gyud exactly ang definition nila gihapon sa mga providence. So sa Binisaya, ang mga buhat sa providensya mang iyang labing balaan ug labing maalam ug labing gamhanan nga pagpreserba ug paggobyerno sa tanan niya nga mga binuhat ug sa tanan nila nga mga actions or mga pagpanglihok, no. So paggobyerno sa Dios or iyang pagpreserbar, no, ug ang iyang paggobyerno, duha na, preserving and governing ang meaning sa providence. So preserving kay kung dili i-preserve sa Dios, just in the twinkling of an eye dunay gyoy annihilation sa matag butang. Imagine kung dili i-preserve sa Dios ang imong existence, ang atom nga naa sa imong ikaw composing man ka sa nag-compose ka man sa atom. Now every atom nga naa kanimo karon, kung dili i-preserve sa Dios, just in a moment ang imong existence mawala gumikan sa why nag-preserve kanimo. That's why kinahanglan nga i-preserve sa Dios, powerful preserving ang tawag ni ana. Gumikan kay kung wala ang Dios nga mo powerfully mo preserve sa every atom nga naa karon kanimo ug ikaw mismo composing ni ana, ang mahitabo ni ana is ikaw mismo ma-annihilate, mawala ka sa existence. So makita nimo nga nganong ang tanan nga butang tanang butang sa kalibutan nag-exist hangtod karon gumikan kay dunay powerful preservation sa tanan nga butang. So ikaduha nga butang is kining gitawag nga governing. So gigovern niya, meaning kung gigovern niya, nagrule siya ni ana, walay iyang existence o walay iyang lihok nga outside sa iyang government sa Dios. So tanan nga butang. Now, we are not speaking about decree sa eternity. Kung man naman nato na sayran o na studihan ang God's decree, ang eternity sa God's decree o ang God's decree nag-take place ka na in eternity. Pero in time, sa diha nga ano-ana ang tanan nga butang, ang nag-take place dili na ang iyang decree. Of course, kana execution na lang sa iyang decree in time. Og ang pag-execute ni ana og ang pagpadayon, no, sa pag-exist og sa tanan nga kalihukan ni ana mao ang providensya. So ang providensya mo ang application sa tanang gidecree sa Dios sa eternidad. Now, ikaduha nga feature ato makit-an dinhi sa providensya mao ang pag-govern sa atong gikaingon. So iyang gigobernohan ang tanan nga mga panghitabo, ang existence ug ang ligid sa panghitabo, no. Walay panghitabo nga dili siya aware, walay panghitabo nga dili sakop sa iyang government, no. So in fact kanang moingon nga gi-permit sa Dios atong ma-take up na sa lain nga sections ni ining chapter sa Westminster Confession, dili gani matawag nga permission. Ang Dios mismo mooy nagahimo, personally naga-govern o naga-dispose sa tanan nga butang sumala sa iyang labing maalam nga kabubuton. So that's why mao kini nga ang providence is iya sa Dios nga kahimuan. Now, ang providence part sa definition
ang Diyos is holy. So ang providence niya is most holy according sa iyang most holy will. So dili ka makaingon nga ang Ginoo kay siya di ay ang naga-preserve, naga-govern sa tanan nga butang, apil ang tanan nga butang. So kung yung kag tanan nga butang good and bad or good and evil. So kung good and evil, meaning ni ana nga apil ang evil action sa mga taong dautan. Ang objections niya ato na take up bisan sa decree pa lang sa Dios. Dito ang objections dito dili mo salir ang objection sa God's decree gumikan kay that time that eternity nga sadya ang nag-decree ang Dios ni ana, wala may lain nga existence outside sa iyang kaugalingon. Siya lang man ang nag-exist. So that's why walay maka-object that time og usan ni ana sa kining attribute sa Dios nga labing importante is ang iyang holiness. Nga sa niya nag-decree siya, it's because He is holy. Now, ang objection diri sa providence nga ang Dios na mismo nangunay karon sa lipanglihok sa tanang nga butang, siya ang nagapangunay usab ni ana, no? Ni ani sa doctrine of God's immanence, or ang Dios is immanent nga immanent nga ang tanan nga butang naa pud siya diha, no? Dili siya ingon nga distant, pero at the same time God is transcendent nga ang Dios tuwa sa layo ug outside siya sa realm sa iyang binuhat usab at the same time. So dinhi bisan nga siya is transcendent outside sa iyang creatures, and yet naapod siya sa iyang creatures. Now kinahanglan nga ato ni nga hatagan og diferensya sa kanang pantheism. Kanang pantheism, ang meaning ni ana is God is everything and everything is God, no? So ang meaning sa pantheism, ako, ikaw, ang ato mga gamit, no? Bisan ang tanan nga atong makitaan part sa Dios. Ug ang Dios mo ang kinatibuk-an, gi mix or confuse sa maong doktrina sa pantheism ang creatures sa creator. Sa Bible, lahi ang Dios ug lahi ang iyang creation, no? Lahi ang iyang creation. So lahi og totally other ang Dios. Totally other. So absolutely dili gyud pwede i-identify ang creator ug ang creatures. So sa diha nga nagapamuhat siya, no, ug nagapanglihok siya ug siya ang nagagobyerno, dili siya mo'y gigobyerno niya, ang iyang gigobyernohan ang iyang binuhat. Ug ang objection niya na nga ang Dios nganuman nga ang bad naaman o niya na evil, o niya ang Dios naaman di adiha ang iyang presence, na adiha ang iyang presence, unya karon bisag na ang presence niya naga-operate gihapon ang evil. Sa akong gikaingon, sa panahon pa lang sa decree, ang objection is wala na, kay walay lain nga will nga mo object panahon pa lang sa pag-decree. So the same thing nga sa panahon sa pag-decree sa Dios sa tanan nga butang sa eternity, holy siya. Og sa diha mo ana kag holy, He is the ultimate other. So nakalahi siya, nakaseparate siya, og dili siya pwede nga i-amalgamate or i-confuse sa iyang gidecree. I mean sa mga butang nga iyang gidecree nga exist. So sa diha mo nag-holy, dili siya pwede nato nga atong butang siya sa ato nga level. Nga sa diha nga kita dunay tawo nga mohimo og usa ka butang unya mo suffer ta, or usa ka butang nga medyo mabutang sa alanganin ang atong dignidad or ang atong reputation.
or kita mismo maabot sa disadvantage nga posisyon nga masuko ta tungod kay isig katawo man nato na ang level niya ug atong level parehas. Pero ang Dios gumikan kay siya dili ka level nato ug lahi gyud siya. Ha? Dili siya nato ay identify sa usa ka tawo nga sa dihang naata sa moong position nga disadvantage ta mo complain ta kay tao man, no? Pero sa Dios why si bisan kinsa maka-complain, no? Pwede nga ikaw pwede kigayo og why makapugong og gihimo ka sa Ginoo nga ok-ok, cockroach, or gihimo ka sa Dios nga insignificant nga wati, o gihimo ka sa Dios nga lamok, langaw. Wa gyud kay ika-complain. No, so sa diha nga naay mga complain ang tao nga ang Dios is nganong gihimo niya kini nga mga medyo evil nga mga buhat. Why maka-complain ni ana? In the first place, kinahanglan nga ang na-decree niya nga wa pay complainant sa panahon sa decree. Why maka-complain ni ana? Panahon karon gi-execute niya ang decree, why maka-complain gihapon kay execution naman sa iyang decree. Ug kana ang Dios nagpabilin gihapon nga holy, gumikan nga meaning sa holiness is gi-set aside, meaning meaning sa holiness or gi-sanctify is gilahi, no? Gilahi. Now ang Dios is the ultimate other. Dili gyud siya ingon nga sama sa ato. So in the first place holy siya nga dili nato siya pwede nga i-appeal sa rules or sa atong namat-an nga moralidad, no? Ang nahitabo man gud karon sa mga tao kasagaran is ang Dios, no, ang ilang gi-appeal nila ang Dios sa moralidad nga ilang namat-an sa ato nga context sa Pilipino nga context. Mismo nga ni katong namatay nga atong senador si Miriam Santiago, ang ilang gihimo, ang iyang gisulti sa panahon nga buhi pa siya nga mas nindot daw nga Dios, siya na lang nahimong Dios, better daw ang tanan nga butang. Iya manggod nga ipasubmit, no, ang hitabo sa kining ang hitabo manggod sa kining kalibutan og ang tanan nga nagakahitabo murag iyang gipasubmitar ang Dios sa rules nga namat-an sa niya, no? Dili appeal ang Dios sa rules. Dunay rules nga gihimo niya which is dili siya mo submit, di siya appeal ni ana. So totally holy siya, totally other siya, nalahi ang Dios, diferensya siya kaysa iyang mga creatures. So ang Dios is nagapamuhat sa tanan butang nga holy og then wise, gumikan kay sa wisdom sa Ginoo, although di nato matugkad, no, although di nato masabtan ang maong mga panghitabo apan beyond ni ana nga tanan nga panghitabo is dunay wisdom nga nagapaluyo. God is wise. So ang tanan nga objection, ang objection sa tao nga nagpakamarunong, nagpaka-wise, nagpakamaalam, tanan mawad-an og value sa diha nga ang wisdom sa Dios mooy magpatigbabaw. Sa diha nga dunay objection, ngano man nga gihimo man ni. Kung ma-answer nato sa atong tinawhanon nga kaalam, dili na Dios ang Dios. No ngano di nato ma-answer sama sa bagyong nagakahitabo sa Pilipinas o sama sa atong panahon karon nga dunay pandemya. Kung atong able ta nga mo explain sa pangutana nga why, ang Dios dili na Dios kundi tao na siya. So therefore, ang objection ni ana is irrelevant sa ato nga subject sa providensya sa Dios. Now kana ang
ang definition sa providence. Ang meaning sa providence nga ang Dios nagahimo, no, nagapreserba o nagagobyerno sa tanan nga iyang mga binuhat o sa tanan nila nga mga actions. Og sa iyang pagpreserbar og sa iyang paggobyerno dunay holiness og dunay wisdom. Muna ang definition sa kaning atong word nga providence. Now, akong basahan po usab ang atong section 1 sa chapter 5 sa Westminster Confession. God, the creator of all things, does uphold, direct, dispose, and govern all creatures, no, according to his infallible knowledge and the free immutable counsel of his own will, to the praise of the glory of his wisdom, power, justice, goodness, and mercy. So kini nga definition makita nato sa atong na istorya na universal nga definition kini sa church. Akong so doon na ba'y question sa atong definition? Anyway, ato man nga ma-take up unya ang uban pa. Di ko ka-control sa akong gi-share sa kadot lang. Pastor, regarding sa Nicene Creed, kaganina na sa introduction niyo, pwede ba kumahig for clarification sa Sure. pag-discuss ng about sa Nicene Creed? Yes, Pastor. Unsa man ang clarification? We all know that during sa time sa pag-arise sa Arianism, ang na-solve ang doctrine of Christ sa time ni Athanasius versus Arius. Nagamit og term nga ang mga mediator during sa ilahang discussions nga instead of using homoousios, they use homoousios. But pasabot si Jesus Christ and God the Father is the same. Dili sila isa pero Jesus Christ is like God. So si Athanasius wala niya to gidawat nga terminology sa pag-define sa deity ni Christ. So ayang gigamit niya term is homoousios. But pasabot Jesus is God himself, no? So nasolve ang deity ni Christ sa time ni Athanasius versus Arius. So okay na ang God the Father, ang God the Son. Ang akong clarification pag ang sa time ang good ni Constantine, dili pa clear ang person of the Holy Spirit. Kanus ana buo ang creed nga appeal ang person of the Holy Spirit. Atong na take up na wala man na salamat sa clarificatory question. Na ato man ang na take up sa dihang dito ta sa theology proper dito sa kung imong tan-awon sa atong i-review pananglitan nimo. Okay, please review. Na take up nato sa first nga chapter sa Westminster Confession. Sa diha nga gi-appeal natong Athanasian Creed. Dito sa ontological ug sa economic trinity. Yes. Yeah. So hatagan na lang murag ang economic trinity during sa time na ni Sabilio siguro pastor, no? After ni Arius.
Oh, sa modes of the Trinity. pero Economic subordination. pero ang kuan gyud Sa time ni sa ilang Agustin. panahon ang naka-formulate ni ana nga kaning sa ontological trinity si Athanasius. No, so para lang sa imong kuan sa ato nga klase. For clarification, yes. Salamat. And then regarding po sa kuan pastor sa transcendence and immanence, tama tong ingon nimo ang God is separate to his creation. So the question pastor is how about the coming and going of God? Sa naamang gyud mga in fact si kining atong arts heretic sa Pilipinas Yes. kini si katong namatay nga bag-o sa dating daan si Soriano. Yes. ang ilang doctrine sa God, sa presence sa Dios is dili omnipresent ang Dios gumikan kay pwede daw mawala ang presensya sa Dios. Sa diha daw nga mo himo og sala ang tao, mawala ang presensya sa Dios. So dili omnipresent ang Ginoo. So ilang gisagol ang kaning special presence sa Dios o ang iyang natural nga presence. No? Sa diha nga ang presence sa Dios nagpalayo gikan kang Cain, kang Cain. Wala nagpasabot nga sa diyang naglaroy-laroy si Cain, wala ang Dios kawalo sa iyang yes. mga buhat. So dunay duha ka klase sa presence sa Dios. Dunay special nga presence nga duna ang iyang dunay favor niya, dunay loving presence sa Dios, ay comfort. O ang isa ka klase sa presence is kanang iyang natural nga presence. In fact, kung ang natural nga presence niya imong ibutang diri sa creatures, basig mo buto ang universe tungod kay dili gyud pasigo ang presence sa Dios. Kay una-una mo nga ang universe mura na siya og gamay nga dot diri sa palad sa Ginoo nga kumusulod ang Dios diha sa iyang sa dot. Mubuto gyud murag balon ba nga gamay isulod nimo. So dili gyud pwede nga atong isagol ng duha ka presence kanang special o kaning gitawag nato nga natural nga presence sa Dios. Si Haring Solomon ingon siya despite sa kaning ang temple niya nga perti kadako, niingon siya nga kung ang Dios iyang himuan og balay, katong balay nga iyang katong temple nga gihimo niya, dili gyud pasigo ang Dios didto. Kay mismo ang heavens, ang earth dili pasigo sa presence sa Dios. So diha dunay duha ka klase sa presence, special og natural. Og diha ang under sa doctrine of providence. No? Yes, ang transcendence meaning nga ang natural presence sa Dios yun is dili pwede nimo nga isagol diri sa gamay nga dot nga universe. O ang uban naging multiverse pero wala may multi universe sa gina. Dili pwede nga isagol diha sa universe kay mubutog yun ang universe, mawala sa existence kung muadto ang Dios. Ang description sa presence sa Dios diha sa Revelation, ang tanan nga butang walay kabutangan, nangahanaw ang tanan nga butang sa pag-abot sa presence sa Dios para mohukom. So yung anak ka terribly ang presence sa Dios. So ang God's doctrines of God's immanence is although murag contradictory sa iyang transcendence, and at the same time tungod sa power niya, ang tanan nga naa sa iyang creatures, ang iyang presence is naa diha. So salamat sa the complete manifestation of God's immanence is the life of Jesus Christ itself, Pastor, no? Yes, diha gyud ang katong giingon sa Hebrews 1:1. God who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets, but in these last days speak to us or has spoken to us by his Son. So tama na siya nga. Amen. Kang Christ nagpuyo ang tanan nga ang Diyos as immanent God. Okay? So salamat sa question na Pastor Jason.
Okay, so dirita karon sa atong pag-share dirita karon sa kaning so ako ning i-share na ko sa inyo kining isa isa ka okay. So God, the great creator of all things, does uphold, direct, dispose, and govern all creatures, actions, and things from the greatest even to the least by his most wise and holy providence, according to his infallible foreknowledge, and the free and immutable counsel of his own will, to the praise of the glory of his wisdom, power, justice, goodness, and mercy. So, after sa atong pag-define, yana, makita nato nga doon na pagilain nga mga words nga gisulat ang atong Westminster Divines nga sa Shorter Catechism is ang providensya sa Dios is about his preserving and governing all his creatures and their actions, pero dili lang kay kana lang nag-uphold siya, no, nag-uphold siya, unya nag-direct siya, unya nag-dispose siya. So kanang tulo ka words diri bag-o kaysa katong giingon nato ganiha government ug preserving. Upholding, no? So gi-uphold niya meaning iyang gigunitan, iyang alalayan. Murag itsura ni siya sa usa ka butang sama sa bata nga gikugos mga idea sa upholding. Usa ka frail nga butang nga gikugos sa Dios. So ang tanan nga butang sa kalibutan gikan sa langit paingon sa yuta is gi-uphold sa Dios sa iyang mga kamot. No, so now ikaduha nag-direct ang Dios mura siya usa siya ka direktor sa tanan nga butang. Hibaluman mo sa usa ka direktor, no, sa usa ka movie o sa ang mohimo og usa ka movie na mo shooting ang usa ka naay hipagahimuon nga movie. Unya ang direktor, no, siya ang nagabuot sa tanan nga aksyon sa mga actors ug actresses. So sa diha nga now sa paghimo og movie gumikan kay fallible raman lagi ang aktor. Sometimes nga ang iyang action sa aktor is di kay sometimes kanunay gyud usahay masipyat, so moingon ang direktor nga cut. So i-cut kay basig magkuha pa ang mali nga action sa cameraman. So muusab na pod i-reenact na pod ang kamali nga aksyon. So both ang aktor ug ang director fallible kaayo nga sometimes ang director pod na kamali siya nga pag-abot unya sa actual nga paggawas sa movie dunay mali nga mga aksyon, no. Amot og kita mo ana sa Facebook, pero kining kadtong salida sa kining naay salida, no, nga ang story is nahitabo panahon pa nila Marcus Aurelius, no, sa panahon pa ni Marcus Aurelius. Of course wala pay mga sakyanan ni atong panahona. Ang ilang sakyanan sa una is kabayo lang. Pero nakita sa diha nga gipagawas ng movie nga ang mga gladiators, no, naga fight diya sa arena na discover sa mga nagtan-aw nga dunay eroplano sa taas
niagi o niya wala na kita sa oversight sa kaning direktor ang tod nga nakit-an nga doon nag eroplano. So ang question nila is nga unsa man ni nga klase sa panahon man ni Marcos Aurelius nga naa may eroplano. so sama ni ana nga usahay og permanente gyud ang mga tao no magkamali sa ilang pagdirect sa mga butang. Usa ka manager mo direct sa iyang kompanya o usa ka amahan nga mo'y naga-direct sa mga kalihukan sa panimalay niya. So usay magkamali og kana kanunay na alos adlaw-adlaw usay na ay mga mali. Pero ang Dios makita nimo no dili lang kay direktor siya kundi siya mismo ang naga-arrange. Nangunay siya sa pag-arrange sa tanan nga mga butang adlaw-adlaw, matag minuto, matag segundo. So kana ang kalahian sa pag-direct sa Dios kaysa pag-direct lang sa usa ka tawo, usa ka direktor, sa usa ka movie o unsa man. No, ang actor sa usa ka movie iya pa nang i-rehearse ang sarili niya before sa shooting. Dito sa panimalay bisan asa iyang i-memorize ang iyang isulti. Tan-awon niya ang script niya, i-memorize na niya unsa gyud exact word nga isulti niya, unsa exact nga action no ang iyang expression sa iyang dagway tanan iyang gi-memorize. Now sa Dios nga side sa Dios nga side wala na dili na kinahanglan i-memorize. Ang tanan nga iyang gi-decree actually wala gyud bisang gamay ang nawala gikan sa iyang panumduman no sa iyang kugalingon nga will o sa iyang kugalingon nga intellect. Walay usa sa iyang gi-decree nga ma-oversight niya. Ang tanan gyud nga butang is exactly unsay iyang gi-decree, iya gyud ang gihimo. Now kung ang iyang gi-decree mahitabo nga si Judas Iscariot moadto sa mga pari, moadto sa labang pari para ipagkalolo or iyang betray si Jesus Christ. Tanan nga iyang lihok according to God's decree. Ug ang Dios mismo ang iyang presence bisan asa nga dapit naa mismo. Mo na nga dunay amot og kinsa ang di ko ka remember exactly kung kinsay nagsulti basig si R.C. Sproul nga ang mismo ang nail or ang kamot nga nagnail sa kamot ni Jesus Christ sa cross, ang Dios mismo ay naghatag og strength niadto para ilansang ang Ginoo sa cross. So tanan nga butang no ang tanan nga butang ang Dios gyud maoy nagapahimutang naga-direct og naga-dispose sa tanan nga mga butang naga-uphold, naga-direct og naga-dispose. So ang atong balaang kasulatan no naggumikan kay lagi kini nga subject is very broad. Makita nimo sa daghan kaayo nga passages sa balaan nga kasulatan. Og ang usa sa mga pinaka-classic nga passages ni ana about sa pag-uphold sa Dios sa tanan nga butang makita sa Hebrews chapter 1 verse 3. Sa Hebrews chapter 1 verse 3 matod pa niya diri is atong ambot makita ba ninyo kung gina-enlarge na ako diri? Sa Hebrews chapter 1 verse 3 God na atong tanawon doon na may mga Bible Hebrews 1:3 who being the brightness of His glory
and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Now, kini nga verse gikan sa verses 1 and 2 sa Hebrews katong God who at sundry times and in diverse manners spake in time past to our fathers by the prophets, but in these last days has spoken to us by his Son. No, ang subject diri ang Dios, pero ang iyang gihisgutan sa Dios, no? Ang gisgutan sa Dios mo ang iyang anak sa chapter 1 sa verse sa chapter 1 sa book of Hebrews, nga ang iyang anak bisan pa og magkinaunsa, no, labaw gyud sa mga angels, labaw sa tanan nga mga butang. In fact, mga angels iyang gisultihan nga mosimba sa iyang anak. Pero diri sa verse 3, ang nag-uphold diri ang antecedent ni ining word nga his, all things by his power, kanang word nga his, no? I'm using sa King James version, who being in the brightness of his glory. Kana his glory first, ang amahan na, ang God na, the Father, and the express image of his person. Kanang his person mao ang God the Father o God as Trinity. Unya si Jesus Christ ang express image. Pero pag abot diri sa and upholding all things by the word of his power, si Jesus Christ na ni kaning nag-uphold sa tanan nga butang pinagi sa gahum sa iyang sa word sa iyang gahum. Kay nganong si Jesus na ni tungod kay niya sa another na pod nga phrase, when he had by himself purged our sins. Siya mismo sa iyang kagalingon nagalimpyo sa atong mga sala and sat down on the right hand of the majesty on high. So ang first nga to his diri, to nga personal pronoun, possessive pronoun nga his, no? Who being the brightness of his glory, kaning his diri is God the Father, and the express of his person, kaning his diri another is God the Father. Pero pag abot na diri and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high, God the Son na ni, si Jesus Christ na ni. Now dinhi gi-express sa author sa Hebrews nga si Jesus Christ naga-uphold sa tanan nga butang by the word of his power. So unsa kaha kung ang atong Ginoo wala naga-uphold, no, sa tanan nga butang, si Ginoong Hesukristo wala naga-uphold sa tanan nga butang. Sa akong gikaingon, the moment nga buhian ta sa Ginoo is may tabok gyud diha nga dunay annihilation sa diha. The moment nga buhian ta sa Ginoong Hesukristo, sa gamay lang dunay annihilation nga may tabo. So imagine, no, unsa ka powerful si Ginoong Hesukristo sa diyang gi-uphold niya ang tanan nga butang by the word of his power. So i-share na ako ni sa atong window. So dinhi makita pud nimo sa Daniel kapitulo 4 bersikulo 34, no? Chapter 4 verse 34 nga ang Dios mooy nagagovern sa tanan nga mga butang. Daniel 4:34, and at the end of the days I Nebuchadnezzar lifted up mine eyes unto heaven, and mine understanding returned unto me, and I blessed the Most High,
And I praised and honored him that liveth forever, whose dominion is an everlasting dominion, and his kingdom is from generation to generation. Verse 35, and all the inhabitants of the earth are reputed as nothing, and he doeth according to his will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth, and none can stay his hand or say unto him, what doest thou? So, ang tawag ni Daniel sa Dios dinhi is siya nga naga-dominion, siya nga hari, the most high. So, ang iyang dominion, everlasting dominion, ug ang iyang kingdom is from generation to generation. So, ang Dios naga-govern o nagahari, naga-reign. Doon na ako'y presentation diya sa Facebook, na Facebook group. Kaptong hindi pang matagalan nga group. Actually, kana nga Facebook group, kuha na siya, kining ang ilang tuyo lang unta magkaila-ila o niya mag-share lang o niya human i-dismantle ang grupo. That's why ginganal nila hindi pang matagalan. Pero kadugayan wa man gyud nila ma-dismantle, wa nila na dissolve ang mong grupo. So ang gihimo nila karon naga-invite sila sa mga nahilhan nila nga mga preachers nga able nga mo maka-present sa mga topics nga ilang gusto nga ma-learn. Now, kana nga group sa Facebook is nag-compose sa mga young professionals sa, I think, Luzon, Visayas, and Mindanao, nga mga reforming at least, nga mga young men o women. O mag-present ko about sa postmillennialism this coming 28, Lord willing, January 28, 2022. Mag-present ko ni Ana, and I will present ni ining kingdom sa Dios. I-presenter na ako ang usa ka view nga ang kingdom is dili lang sa panahon sa 1,000 years ni Christ, kundi ang 1,000 years is ang co-reign or co-dominion sa church with Christ lamang. Nga during that time ang church mo share sa pag-reign sa kingdoms or sa nations dinhi sa kalibutan. Now, dapat nga atong ibutang sa atong una-una nga ang kingdom is dili ang 1,000 years lamang. Ang kingdom sa Dios is from everlasting to everlasting. So dili pwede nga 1,000 years ra. Ang 1,000 years nga naa sa Revelation chapter 20 is kadto lang 1,000 years, na dili literal kay di man literal ang interpretation sa reform ni ana. Meaning ana indefinite period of time nga ang Dios ra kahibalo kung kano saan ni musugod o kano saan mo end. Pero kana gitaw nga 1,000 years kumikan kay hyperbolic language kana. Ang meaning ni ana nga ang reign ni Christ unlike sa pag-reign sa mga kings sa Old Testament nga wala mo ang uban igo lang nag-reign og pipila ka tuig. Ang uban dili gid lifetime nga pag-reign. Ngani si David nag-reign siya sa iyang panahon nga gikurunahan siya unya sa panahon na namatay siya. Dunay murag lifetime pero di actually di gid lifetime si Solomon. No, kaysa bata pa siya di man siya king. Nya gikan sa iyang pagka-king hangtod namatay siya, king siya. Now sa gi-describe sa Revelation 20 nga ang reign sa church is 1,000 years. Ang church mo naga-reign kauban ni Jesus 1,000 years. So unlike sa pag-reign sa mga kings no sa Old Testament, sa diha nga ang Israel is naa pa sa ilang kingdom, political kingdom, no? Sa diha nga active pa ang Israel as political kingdom. Nagareign ang ilang mga hari sa una, ang uban decades lang pinakadugay. Ang uban di gani mo abot og 10 years. No, so walay nag-reign nga 1,000 years kay mamatay man, wa may mo abot og 100 years nga hari sa ilang panahon. Na ang pasabot lamang nako diri nga ang kingdom is
eternal. Now, pag ana nga kingdom, it's about God as the creator of all things in relationship to His creations. So muna ang kingdom, ginagahari siya, o ang creation, dili lang kay sayuta, apil sa langit, o apil ang spiritual beings, gikan sa archangel sa Dios hangtod sa pinaka lowest nga rank nga angel, o hangtod sa evil nga mga angels, apil na sa pag-reign sa Ginoo. So, sumala sa bersikulo dinhi, panahon karon nga ang Dios nag-dispose na o sa iyang providensya nagapanghimo sa tanan nga butang, no dili na ni decree kundi He doeth according to His will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth. So di lang kay decree kini kundi ang mismo nga pag-implement sa tanan nga plano sa Dios para sa tanan nga binuhat niya. He does according to His will. No, so wala ingon nga according to His will with the consent of His creatures. No, walay consultation nga ginahimo niya sa diha nga mo magapamuhat siya, no, sa mga butang, naga-arrange, naga-dispose ang tanan nga ligid sa panahon tang panghitabo naa sa iyang disposal. Way lain nga will kundi His will lang sa heaven o sa earth. Pag anag heaven sa earth, meaning angelic beings to humankind and to everything, no, sa inhabitants sa earth. Tanan, dili kay tao lang, apil ang klima, apil ang tanan, ang nature, apil sa iyang pag-rule, sa iyang kingship. Makita po na nimo sa Psalm 135 verse 6, no, sa inyong mga Biblia. Mato diri, whatsoever the Lord pleased, that did He in heaven and in earth and the seas and all deep places. So klaro nga ang Dios, ang tanan nga iyang gikahimutan, iyang gihimo sa langit, iyang gihimo sa yuta ug sa mga kadagatan. Now sa atong planet dunay 7 seas, 7 oceans, no? And all deep places. Now sa Acts chapter 17 verse 25, maton paniya diri 26, neither is worship with man's hands as though he needed anything, seeing He giveth to life and breath and all things. Then sa verse 26, and hath made one blood all nations of men for to dwell on all the face of the earth, and hath determined the times before appointed and the bounds of their habitations, or habitation, that they should seek the Lord, if haply they might feel after Him, and find Him, though He be not far from every one of us. For in Him we live, and move, and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also His offspring. Now dire sa Acts 17, sa verse 26, iyang gisulti ni Apostol Paul nga apil na sa pag-govern o sa providensya sa Dios, mao ang iyang pag-arrange, no, sa circumstances kung asa ka nabilong, no, makit-ang gyud nimo ang wisdom sa Dios, no, ang pananglitan karon tan-awon nimo ang globe, dunay mga katawhan, no, lahi rang naong sa mga Japanese, naanggid sila sa Japan, bisan pag kang mga sa Japanese moadtog lain nga lugar, moadto siya Italy, moadto siya France, Japanese gyud siya, sinultihan niya ang iyang feature sa naong Japanese gyud, no, or Pilipino, ang Pilipino niya sa archipelago sa atong sitwasyon sa Southeast Asia.
bisan asa ang usa ka Pilipino mo adto, nag-feature ilang gyud ni mga Pinoy. Although nga usahay magkamali man ta. Sa una sa dihang dito ko sa ah, panahon tong estudyante pa ko, tuwa ako sa New York. Now, nag-adto ko sa kaning second hand library kay magpalit ko og mga libro. So ang akong dala nga kwarta is $100. Unya alas 10 na to sa buntag. Namalit ko hangtod nga wa ko kahibalo nga hurot na akong $100. $5 na lay nahibilin. So, ang $5 niya sa akong bulsa, nitindog ko niya, nangita ko, bisag unsa lang, ingko maintag makakita ko og kanakanan nga ng Pinoy. Wa mga Pinoy nga kananan, naay nakita na ko Thai, mga taga Thailand ba nga American citizen sila siguro, na sila business sarili. Pag-abot na ako dito, order pud ko. Unya ang na-order na ako bali $15. Kaon ko. Abi na ako na ako'y $15. So ang naitabo adto pagkaon ako, human ako kaon mo bayad ako $5 naman akong kwarta. So akong giingnan ay abi man lagi na ako Pilipino kay parihas man gyud ang naong sa mga Thais, mga taga Thailand, no? Parihas gyud og naong mo na nagsalig ko ba nga pwede ko maghangyo. Niya maay gani kay inako, these are my books. It is worth $95 na nako. Daghan to nga mga books. Nako akong ibili ni garantiya nga mobalik ko, i-redeem na ako ni. Tanaw niya di man mapusla nila ang kanang libro kay sa may pagpulos anang mga ang mga libro at the time kay estudyante man ko si David Hume kanang mga ingana ang mga writers sila ni kining Mga atheist mga mga so mo to nga tanaw nila di man nila mapuslan. Ingon niya, sige na lang, okay na. Okay na, ang hayatag lang ng $5, total parehas man ta og yun sa Pinoy o ang mga Thai, parehas man. So, mo to nga, liper pud ko kay gipauli ko, gibitbit na ako akong libro. Nga grabe ka, lipay na ako nga gipahangyo ra ko, wa kung pahugasag plato, ana. So, na usahay, di gid kalikaya, no? Ang imong tanaw sa isigataw murag Pinoy. Pero bisan pa ni ana kung doon nagi mga linihukan o mismo ang ilang language ibal animo na di gyud Pinoy. So now unsa ang Ginoo ka wise, no? Nga mismo ang ilang mga dwellings o unsa nga klase sila sa ilang mga tao nga pagkatao. Iya gyud giplastar sa tibuok nga earth as ang ila. No? Ang American na lahira ang iyang barok kaysa usa ka Dutch. No, lahi gyud or usa ka German, do nagi kalahian. So although ang mga Pinoy nga di kay ingon nga suhito sa mga puti, although bisag German moingon dahil ang Pinoy, may Amerikano nga ni adiri, pero German to. Ang kanang suhito gyud no ilhan gyud nila nga pati linihukan no dunay feature sa panglawas nga lahi ra gyud ang usa ka German no. So ingana ang Ginoo ka wise sa iyang kaugalingon no nga bisan sa ilang gipuy-an hibal ang gyud nimo kani Ruso o kini Aleman, kani Ingles, kini Pinoy, kini Chinese. Ang Dios labing dili matugkad ang iyang pagkamanggialamon. Then sa verse 28 aning verse nga atong gikutlo, for in him we live and move and have our being. Kita nabuhi o kita nagalihok, nagapanglihok ta
o kita nagabaton sa atong existence tungod sa Dios. Okay, so kini ang atong mga bersikulo. Wise and holy providence according to his infallible foreknowledge. Now, infallible foreknowledge, akong gikaingon tungod kay unsa ang iyang gi-decree, iya karon nga gi-execute ang iyang decree. Infallibly, walay sipiat bisan gamay. Infallibly nga gi-execute niya ang tanan to the minutest detail nga wala gyoy na oversight. And the free and immutable counsel of his own will, meaning free, gumikan kay walay sugyot nga lain nga will. No, walay hatag o suggestion, why nag-influence kaniya nga lain nga will. Or mismo ang iyang nakitaan sa unahan nga will, no, sa mga dautan, dili ka to maka-influence sa iyang desisyon previously. In fact, katong will nga nakita niya sa unahan, sa future, kadto may will nga iya pong gusto nga himuon kay iya man tong gidikri nga will. Sa diha makita nimo si Pharaoh, si Paraon sa Old Testament nga nagharden or nagpagahi sa ang kasing-kasing tungod sa unbelief. Mato diha gani ang Dios mo ay nagapagahi. Nganong giingon nga ang Dios nagapagahi tungod kay previously dito pa lang sa eternity iyang gidikri nga mo refuse si Pharaoh sa istorya or sa mga pagtuaw sa mga Israelites o sa mando sa Dios mismo. Pinaagi kang Moses o kang Aaron, mo refuse si Pharaoh. So, iyang gidetermine in eternity nga mo harden ang heart ni Pharaoh. That's why giingon dito nga gipagahi siya sa Dios. So, diha makita nimo nga sa eternity wala siya mo masuko, wala siya mo padala sa napulo ka mga plagues sa Egypt tungod kay nakita niya nga gahi si Pharaoh. No. Iyang gidikri gyud nga mugahi si Pharaoh o iya pud nga decree nga iyang ipadala ang napulo ka mga hampak, 10 plagues. So ang tanang gidikri dili nga resulta no sa iyang decree kay nakita niya nag-decree siya og 10 plagues, resulta na sa iyang nakita nga behavior ni Pharaoh. No, wala influence ang iyang pag-decree sa napulo ka plagues sa iyang nakitaan nga behavior ni Pharaoh. So walay naka-influence siya. The same thing sa iyang actively pamuhat diri sa probidensya. Ang iyang pagbuhat karon wala ma-influensya, in fact sa iyang foresight ug unsay mahitabo ugma nga as if mo prepare siya kay naa man bagyo nga udit ugma so karon i-prepare nako ni mga anak nako. No, wala kay ang bagyo ugma iya pud nang gidecree, dili nga wa niya i-decree na. That's why karon pa lang daan magpreparar na siya. No, wa ma-influensya ni bisan kinsa ug ni sa bisan unsa past or future ang iyang mga lihok sa probidensya. That's why ang tawag niya free and immutable counsel ang tawag niya ana. Unya, nahitabo ka na to the praise of the glory of his wisdom, power, justice, goodness, and mercy. Parang madaig ang himaya sa iyang kaalam, sa iyang gahum, sa iyang hustisya, sa iyang pagkamaayo ug sa iyang kaluoy. So kini mao ang God's providence in definition. So ang uban ang objections na ay mga pros and cons ato ni siyang madiscuss sa next nga mga sections. Any question? Kini nga section mo end dinhi og mo entertain ta karon og mga question. Pastor, how about sa God repented, changed his mind. He changed his mind. So, ato na nang especially to in fact sa God's ako decree
katong atong Okay. previously ato na nang na-explain sa God's decree, God's Ah, eternal decree. Palihog na lang o paki-review. Pero mm, briefly, okay. kana nga question about changing sa buhat, dili sa decree ang nag-change. Ang nag-change diri na sa kalibutan, Relation. diri na sa time. Okay. Relational Oh, relational changes, also kumbaga. ang pag-decree Dili ontological. yes. So ang lihok diri, ang lihok 1 ranglitan sa panahon nga ang Dios naghimo kang Adan ug Eva niya pag-abot sa Okay. before sa deluge, nagrepent ang Dios. Unya after sa deluge, naluoy ang Dios nga di na niya padad-an ang tao og floods. That's why na rainbow. Okay. So tanan, Act 1, creation of man. Okay. Act 2, mo repent ang Dios, repent yun. Act 3, nga ang Dios mo hatag sa mercy, that's why di siya padala sa iyang flood to judge the world. Tanan naa sa decree sa Dios. Katong sa time ni Lot, Pastor, he repented many times. Yes, tanan nga Changes. bisan ang pagrepent sa Dios, iya pud na ang gituyo. Wala ma-change ang decree kay ang repentance diya apil na to sa gidecree niya sa eternity nga mo repent ko ana nga point in time. So wala gi-rewrite ang decree dito, usbo na ako pag-write kay ana ko hibali day nga no. Apil ang iyang pagrepent, apil na sa iyang decree. Sa text mong good pastor, ingon sa dito kung naay 40 nga matarong, dili na ako pakuanan ang Sodom and Gomorrah hangtod nagkamubo kung naay 30, kung naay 20, kung naay napulo. So gamay na lang nabilin. So but pasabot ang isa sa mga attack diya pastor is kung wala nakabase ang decree sa Ginoo, kung wala nakabase ngadto sa tao ang iyang decree, so why it happened in the time of Lot? Oh, usana siya ka kining kuan naman gyud sa Ginoo, musulti siya Yes, yes. to the level of man's understanding. Pag-ingon niya kung naay na 50, okay. Pero kasayad man siya mismo kasayad nga walay 50. Istoryahan lang niya si Abraham nga kay Abraham. nag-mediate man si Abraham for Sodom and Gomorrah. Naunta ang Ginoo dili mo pa dala dito sa maong judgment kay naa lagi si Lot dito. So ingon sa Ginoo, yes, kung naay 50, di gyud nako. As if murag ang language diya murag wa mahibaw ang Ginoo nga pilay tawo nga maayo dito. Kana igo lang niya giubos ang iyang level of speech sa understanding nga makaya ra pod ni Abraham. Nga okay, sige, hatagan ta ka og lurguhan ta ka o sa ato ang amot sa unsay sa inyo diha nga lingwahe sa amo sa Agusan Nelson kanang sige, paghimo ka og proposisyon, lurguhan ta ka. Okay. Og naay 50 sige, hala daw. Nya wa man 50. Niya pag abot sa hangtod ni ubos ang number, pinaka-last 5 na lang ka tawo. Unya kabalo baya si Abraham nga wala mo abot og 5 ka tawo ang naa didto. Ang isa sa mga proposition pastor ni Arcis Prolana is ontological nature ang walay kausaban ang Ginoo. God never change. Pero sa relational discourses or discussion na ay changes. Mo na pag-describe niya dito nga God repented, it's not ontological, that is relational changes. Yes. Parang, Mismo ang changes diha apil na sa unchangeable niya nga decree. Okay, pag-abot niya na ay Act 1, ma-change sa Act 2. Ma-change na pud sa Act number 3. Tanan ni ini nga changes apil na sa gidecree niya, walay butang diha nga wa niya gidecree. Apil ang change niya sa time, apil na sa immutable decree niya sa eternity. Exactly. Tapos for clarification for to us as your student pastor regarding sa because you quoted David Hume sa imong story kanina. I follow David Hume sa iyahang mga arguments and
philosophical discourses. Ang isa sa mga question regarding sa providence of God, the doctrines of God's providence, is ang using moral arguments and teleological arguments, the design of God. So, if the doctrines of providence is true, why is it nga sa kalibutan na ay dili fairness nga revelation? For example, sa Indonesia, sa Malaysia na ay lahi-lahi ang na ay mga suffering ang mga tao. Is that under sa design sa Ginoo o sa iyang providence? That is the moral questions In the first place, under sa philosophical philosophical and atheistic point of views. in the first place, at that time nga dito ko, akong Christian ako, reform na ako, nagpalit ko og mga libro nga tan-aw na ako, wala diri kaayo sa Pilipinas. Although naman tayo mga library diri, pero Limited stocks. gagmay ra ang lugar nga naay library. Panglitan na sa Davao City, na sila sa City Hall na library. Nya mo to kag uban nga library sa mga dagko nga pamantasan sa Pilipinas. Unya ako kay unsa ra man in town ning Dorito. So ang akong giatuan, New York man, unya naay mga second hand books dito. Unya although kanang mga tawhana David Hume di gid ko ana mo compably, pero ang ganahan lamang gid ko ana nga naay collection ni ana gumikan kay very rare nga ang mga books nila sa atong panahon karon. So for the sake of reference, mas ganahan pa kung naay akong mga libro nila ni Plato, nila ni Aristotle, or nila David, yung mga classics, kaysa mga Armenian karon. Mas ganahan pa ko. So ang akong tuyo sa una, at least collection lang sa mga libro, no? Okay. Ikaduha, about sa kang David Hume, usa na siya sa naghatag og question na God is God is all powerful and God is all good. Na kung all powerful siya and all good, why He is is there evil. evil in the world? Yeah. Amo man na kang David Hume nga Why he question. is not able to do. Oh, God. Imbis kay all good siya tapos all powerful, may evil. So ang ako lay katubag niya is ang ikatubag lang nako ana is dili man nato pwede nga ang Dios mo submit siya sa rule nato. Remember that God created everything. Ug sa creation niya, visible and invisible ang iyang creation. Now, apil sa invisible nga gi-create niya is ang concept, ang mga formularies, ang concept of mathematics, ang logic, ang philosophy. Apil na sa gi-create sa Ginoo. No? So dili pwede nimo nga ang creator Absolutist day ka, pastor. Dili nimo pwede nga ang creator imong pasubmiton sa created being or created things niya. Apil na niya ng logic or ang morality. No? So si David Hume pareho ra na siya kang Miriam Santiago nga gusto nila pasubmit ang Ginoo sa concept sa morality nga ilang nabatnan. Actually, gikan na sa ato, gikuha lang nila. No? Absolutist. Science is absolute, but philosophy of science is not absolute. So, walang, isa sa mga arguments nga ginahold sa NATO. Actually, ang Arminianism is they embrace God's love. They embrace God's grace, but they reject God's justice. Correct, Pastor. Thank you, Pastor. Salamat sa imong pangutana. Pastor Alden, naamoy mga pangutana diha? Aminaw rami, Pastor. Okay. Kira. Salamat. So, mo tapos ta sa atong discussion karong buntaga og akong gihangyo si Pastor Jason para sa atong
pagtapos pag-pray, Pastor. Salamat. Let's